Lata day ko kuan mga idol oh. Pork buto-buto mga idol. Pakuluan sa nato mga idol para lami kayo usa sa buwan ba. Makulo na kay siya. Nanay luya og paminta, liso mga idol. Higop na putag sabaw karon nga lami kayo. Mga idol oh. Luto na gyud mga idol. Oh. Higop na putag sabaw mga idol, pagsukad mo mga idol. Pwede na ni. Oh. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Ara mga idol. Ang atong nilatan nga buto-buto sa karning baboy. Pork meat mga idol. Ang sige hulat. Banat na pod mga kabanat. Bahog ta. Panglawas birada ba. Banat na. Kaon putag karne panalagsa mga idol. Labi nagtagaan ta. Sabaw mga idol. Kainit. Sa ganahan mo suportahan ako diha. Salamat idol. Sa katong nagduha-duha. Bahala mo ay. Kaon ta. Lami ning karne mga kabanat. Labi nagpanalagsa ba. Sabaw. Sabaw pa lang solve na mga idol. Grabe pa kainit mga idol. Yummy. Grabe sarap mga idol.